Tungod sa mga theologian nga nanudlo dito sa Jerusalem kabahin sa pagkabanhaw ni Kristo. Ano man, kay ang mga bersikulo nga iyang gigamit, migamit na siya og pinadayag 1:10. Wa man tawo na maghisgot diha pagkabanhaw ni Kristo. Ano man, ang gisgotan din ang pagbalik na ni Kristo, mapinaagi sa budyong, madungog ang mga tingog, o na, kunya, sulati dito, isulat kini, ingo naman nila, isulat kini, o ipadala nga to sa pito ka masimbahan. Wag yun na ibaw diha o nagpadayag din ha kabahin sa pagkabanhaw ni Kristo. Wala na koneksyon. Kundi ang pagkabanhaw ni Kristo atong basihan, pinaagi ras mga nasulat. As Mateo, as Lucas, as Marcos, Domingo yun, nangadto sila. Pero ayaw sabta, Domingo man sila nangadto mo pagkabanhaw. Kay pag-adto nila dito nabanhaw na, wala na diha, miagi na ang pagkabanhaw at nakaiban kung sang orasan, kapiiban na o ato pa bang Sabado sa kadlaw o hapon na sa banhaw. Mao na nga ang iyang mga bersikulo nagibasihan tungod lang kay nabasa niya litra por litrang Domingo nangadto sila dito. Mao nagibasihan niya ang pagkabanhaw sayop mga higala pinaagi sa pagkwenta nato sa mga tagna diha sa balaang kasulatan. Kay ang giingon diha sa balaang kasulatan tulog adlaw magtulog ang gabi. So kung ato na bisag asa pa na nga lugar mahitabo na basta maghisgot na ganit ang gabi o adlaw lahi-lahi aduna yun ay kabaguhan na no sa pagkwenta da. Kinanglan mo base na pud ang oras. Kung gibanhaw gilansang siya alas 3 dapat pud na siya mabanhaw og alas 3. Nya unsa mang orasan nila nato ito kadlawon. Buntag sayo sa Domingo dito sila. Unsa ingon mandulonda, wala na siya dinhi. Sumala siyang giingon nga mabanhaw siya sa ikatulo ka adlaw. Kung bintahon nimo Biyernes, Sabado, Domingo na hugrag duha ra ka adlaw. Unsa may tulo ka adlaw? Para mo tulo ka adlaw tug Lunes. Yawa mo putay mabasa ng Lunes. So lain na sad na nga wa na sad tulipagbag na sad na nga mga mao na nga arita mo base sa mga tagna na pod sa balaang kasulatan nga kung unsa si Kristo ilansang unsang adlaw siya ilansang dito ako medyo nagkuan nga Biyernes alas 3 pagka Biyernes alas 3 pagka Domingo sa Sabado sa alas 3 o sa kadlaw. So muduha kadlaw paunta siya Domingo sa alas 3 duha kadlaw basa-basa niya so pagka Lunes tulog adlaw. So Lunes unta ang ikatulog adlaw pero nga Domingo man so mo nang dako kayo na og angay na tong tukiunon mga igsoon aritas mga referensya Mystery of Babylon nga gisulat sa ni Woodrow. Sumala sa 135. Last 2 minutes. Tara. 135. Kay daghan man gyud nagtuog gyud ani. Jesus we have anotay was crucified preparation Wednesday. The next day, Thursday, that the follow day of the preparation. Matod pa sa kasaysayan, katod ang adlaw sa pagpangandam daw dito para sa pagkailansang siya, Miyerkules daw to. Miyerkules. Dapat ay support ano sa Biblia o ato nang sugutan unya. Unya gingon diri since Jesus was crucified on the day before Sabbath, we can understand why some that throw the Friday is the day of the crucifixion, but the Sabbath, the followed, it was the weekly Sabbath, annual Sabbath. Kay basin mangutana ni siya maingon nga kung sa maday nang mabasa na to sa Lucas Brad nga ang mga babae nagdali sila sa pag-uli kay adlaw katos pagpangandam. Unsa man tong adlaw pagpangandam? Unsay pangandam sa Hudiyo? Biyernes man gyud. Ang gingon diri adlaw sa pagpangandam sa yearly Sabbath dili to weekly Sabbath. Mao bitaw to kung atong basahon ang Mateo 27. Mateo 20. Kung kumasayo. Naghangyo sila sa Kristo. Naghangyo sila sa mga kadagkuan. Gatong 15
buhian nila itong panahon na, si Kristo ba o si Barabas? Kaya adlaw mo to sa pagpasaylo. So dili to siya Birnis. Adlaw sa pagpasaylo, yearly Sabbath to siya. Mao na nga unta mga igsoon nga alam sa pagpadayon pagyod sa pagbalik sa pagpangutana naatay makatunan kabahin sa pagtuki kung unsag yung adlaw na banhaw ang atong Ginoo. Ug daghang salamat kaninyong tanan. Upayong Tapos na 8 minutes. 8 minutes, oh. Yata na ko ni sige. Efren Yap. Pangutana sa inyo. Pangutana dahil may bakal. 8 minutes, Yap. 8 minutes ka. Salamat kayo, Glendale Torreña. Okay, maraming salamat. Ya, Brad. Director o timekeeper pa yun. Brad. Mato pwede mo kanina sa Pinadayag 1 Adlang Domingo nasulat yun sa Latina Vulgata. Di ka masupak eh, nasulat mo. Di ko supak anak ko Domingo na siya pero ang akong gisupak dili na adlaw sa pagkabanhaw ni Kristo kundi adlaw na niya siyang pagbalik. So, Next ba't question. ba niya, i-acceptar ni mo nga Adlang Domingo nasulat mo diya? Yes. Kining Domingo nga sumala nining akong laing Biblia. I-explain mo rin rin itong premise na Mr. Moritora. Premise na to. Kay, yun rin nga, adlaw sa Ginoo, isulod nako sa Espiritu. Adlaw sa Ginoo ang Domingo o adlaw sa pagkabanhaw. Karon nasulat man rin sa Biblia. Okay. Dawaton mo na di. Ang nakasulat din ha, footnote na siya. Oh. Apan dunay mga theologian ana nga dili makadawat skin saman. Number 1 si Woodrow, mingon siya nga anti-scholarly daw na nga mga pagtutuki atong basahon. Sumala siyang libro. Kay dili na siya mutugma dito sa laing mga dito sa original Greek Bible. Dili na siya mutugma nga kana siya adlaw na sa pagkabanhaw ni Kristo kundi Lord's Day, kundi adlaw sa Ginoo siyang pagbalik. Next question. Karon ingon maka nga adunay reference nga dili ni adlaw sa pagkabanhaw. Okay. Nasuwat ko result sa Biblia ang Revelation 1:10 kay naam ko sa Nehemiah 8:8 explain the meaning what is written in the text. Okay. Adlaw mas pagkabanhaw ang adlaw sa Ginoo. Suma dire. Sumala lagi sa footnote. Oh, lagi. Apan dunay mga footnote diri ha nga lahi ang pagsabot sa original. Ano man dili man na siya og muto ko ana kung ato na sa Greek version na siya o yung unang-una ana ang imprimatur ana so dili kwalipikado nga sa debate sa ikontra nimo kay inyo man po na nga Biblia ron sa Matod ba ni mga adlaw sa pagbalik kaya dili na adlaw sa pagkabanhaw. Kay mabasa niya nga footnote sa Pinadayag 1. dili footnote dili. Kaya na may footnote dire sa Pinadayag 1 ang adlaw sa Ginoo, adlaw ng Domingo sa pagkabanhaw. So naaman niya, napakay mabasa nga dili sa pagbalik niya. Dili jud footnote kun dili kuan yun na siya litra por litra yun na Biblia. siya basahon nimo Biblia. hindi mo na kuno ako si Juan nga yung igsoon sunod kang iso nakakita ni siya pananawon mga nagpag-antos dangat nga to sakop sa gingharian sa Dios idala nga to sa napulo sa mga pulo sa Patmos nga to gisangyaw ko ang pulong sa Dios ang kamatuoran gipadayag ni Hesus sa adlaw sa Ginoo o adlaw sa Ginoo gipadayag sa Hesus sa adlaw sa Ginoo gigaman ako sa espiritu nadungog ko gikan sa luyo nga kusog nga linog sama sa usa ka trompeta kining Karon. trompeta mao man ni pagbalik ni Kristo ng Karon, trompeta imo nang giangdong niya ang sa Pinadayag 1 Domingo. Adlaw Domingo di ba? Imo nang giangdong. wala may problema na kanong Domingo pagbalik ni Kristo pero ang atong issue din niya Namatay siya sa adlaw Bernes. pagkabanhaw nama kung Sir imo Monitor. Pagkutanan ko, namatay siya adlaw Bernes. sopak ko na Ha? sopak ko kay dili na makwenta kung imong ilhon nga Birnes siya namatay dili na siya mo tugma ngadto sa tulog adto tulog gabi Sa mga lawas siya namatay na. Miyerkules. Ha? Asa mabasa sa Biblia? Berkules. Ang balaang kasulatan Sabto basahon din Sabton basahon ang sulas kaptura mo sulas Asa mabasa nga sa gikaingon ko ha ang balaang kasulatan dili basahon litro por litra kinahanglan basahon uban sa pagsabot kay si Kristo wala mamulong og litro por litra kundi pinaagi og mga sumbingay atong basahon ang Daniel 9 ang gingon sa Daniel 9 versikulo 7 versikulo 27 atong basahon diri sa hulugan yunong sa oras pa. Ha? Ito yun ng oras. Sila siguro. dire sumala sa aning version nga gitawag og bukla version
Nag-ingon diya ang Mesiyas pagapatyon tunga-tunga sa simana ug pahunongon niya ang mga halad. Unya kinsa may nakapahunong sa halad? Si Kristo. Si Kristo ang nagpahunong sa mga halad. Si Kristo ang katapusang halad sa pasiguli sumala sa Hebreo. So, wala kahatag bersikulo nga, Berkulisan, lansan sa Ron. Na ay mabasa nato kinahanglan ang pagsabot. Sige, sige. Daniel 9, ang Mesiyas magapatyon Tugutan lang to, tugutan be. Na ito ba masabot ba? Kasi masabot na pagungtugon. Sige, sige. Yung Old Testament man yung wapas ni Suglansang dito. O sa tapos tagna man ni siya sumahitabo gyud siya. Oh, may asa may katumanan na sa New Testament. Dara. O dara. Okay. O sa tapos ang kanuman. O duha ka semana ang Mesiyas magapatyon tunga-tunga sa semana. Ang katawhan sa laing prinsipe muanha maoy maguba sa syudad sa maong balang puloy-anan. Og siya magpamatuod sa likod nga tugon uban sa daghan sulod sa usa ka semana og tunga-tunga sa semana pahunungon niya ang mga halad. So kinsa man ang nagpahunong sa mga halad? Si Kristo. So ang tunga-tunga sa semana ang pagpatay Daniel 9:25 nga gamit. Wala pa mas Kristo gibanhaw wala ya. palagi pero gisgutan Mesiyas kung kinsa may laing Mesiyas nga mitungha. Siya man Sa may katumanan sa Daniel 9:25 si Kristo. na specific sa ebanghelyo nga Miyerkules siya gilansan sa krus. Kana lagi tunga-tunga sa semana, wala tunga-tunga sa semana o Biblis. Ayaw pangita ang litra Opinyon por naman litra ako. kay ang Biblia dili na mabasa litra por litra. Pagkutugon ba? Pagkutugon ba? Asa may tuwa na to? Nay mabasa sa pagkutugon. Mesiyas. Asa may tuwa to? Mabasa o dili Ang mabasa? giingon din ha ang Mesiyas, walay laing Mesiyas nga moabot. Kapagapat yung tunga-tunga sa semana ug siya magpatapos sa mga halad. Si Kristo. Kunya, asa may Tunga-tunga sa semana. Imura ng Pangutana ba? opinion. Pagkutugon. Ang akong pangutana, asa may tuhuan to ang mabasa sa paguntugon o dili mabasa? Wa po kay mabasa din ha sa baguntukon na Birnis. Adi ba? Wala pa yung mabasa Pagkalan Birnis. siya kay umali. Unya ko naman ko yung ang giingon dia tunga-tunga sa semana man. Why tunga-tunga sa semana Birnis? Ha? Ang Di tunga-tunga ba, sa semana. pangutanan ako ba? Kaya dingon ka, Miyerkules. Gilansan sa krus. Ah, sige na sa kwan kay pamatud-an ako kung pinaagi man sa referensya o Biblia man. Kung di mabasa sa Biblia ang isang referensya. Arita sa page 135. Kung unsang adlaw gyud si Kristo gilansang kay daghay nagtuo nga Birnis siya gilansang. Atong basahon din niya sa page 138. Would this make 3 days and 3 nights between the burial and resurrection of Christ? Yes, Wednesday night, Thursday night, Friday night, 3 days and 3 nights, Saturday, the 3 days. This would total of the 72 hours. Kung eksakto siya, tulog ka gabi 72 hours. So therefore, napanhaw din si Kristo Sabado sa alas 3 sa May hapon. oras o? Next week. Dire, ang punto na ko, dire ako, Bernes kisa namatay, ako yung premisa. Sige. Juan 19:28 Ah. ang pagkamatay ni Jesus na gamit sa isipin last word. Sa ningon tali nga sa Gideon Cebuano, litra Bernes yun. Gideon Cebuano. Pero dire, di man Gideon, imo nila kini ang adlaw man kato nga pagpangandam. So kanang Bernes pagpangandam na sa atong papaulay na. Okay. Dili sila buot nga magpabilin ang mga lawas dito sa cross sa adlaw ng ipapawlay. O babot ang adlaw ng ipapawlay, balaan man kayo. Sumuni ang pagpangandam, Bernes pagpangandam. Okay. Ang pagpangandam dili na gitawag siya weekly Sabbath Diba, diba, kundi yearly Sabbath na. Ato mabasa din niyo. Since Jesus was crucified on the day before Sabbath. Unsa daw ang before Sa Sabbath? yearly no? Understand why? Oh. We have to not Friday as the day of crucifixion. But the Sabbath, the followed date was not the weekly Sabbath, but it is our annual Sakto Sabbath. pa, kanay mong gibasa. Annual Sabbath, dili na weekly Kanay Sabbath. mong gibasa itong premisa, sana. Kanay mong gibasa. Suportahan na to diri. Ingon diri nga, since Jesus was crucified on the day before Sabbath. Before Sabbath. Sakto pa, kanay Sabbath mo ni Sabado. No. Sabat nga balaan. Balaan dili pa na siya Sabado. Kay kana siya. Sabi ng sabi. Weekly a yearly Sabbath. Punta na kanay Sabbath, Sabado na di. Yearly Sabbath. Ano ba? Ano ba paula ni? Adlawng balaan nila, balaan pero dili Sa na mga weekly. Dili na weekly Sa hay. mga Rio lagi. Yes, yearly Sabbath hay, yearly Wa may Sabbath. lain adang papaulay Yan sa o. Odiyo.